Ay, good. Ay, isa, sir. Why Ayaw you lagi labutan na, sir? Dili ko musugot ana. Oh, naka-video ra ba ka, sir? Daghan ra ko kaila diri. Mas puyin pag dagan ka kayo na, sir. Naka-video ra ba, sir? Ay nganong bityo-bityo pag kani bityo niyo. Ayo! Ayo! Sir! Dahil mong delivery dito, sir. Sige pangayo, unsa may tuyo nimo? Unsa man ang delivery nga? Unsa yung nakabutan di pangalan? Mr. Sabutan man ni, sir. Matay wala ba ko nag-order? Nya kay mo mga address, sir, oh. Diri mga address. Inyo ha yung apelyido, sir. Nah. Wala ba ko'y kabayad ana dong? Cellphone ra ba ni, sir? Dan tawa daw unsay pangalan di nakabutang gyud. Ako lang taon, sir, ha. Junard Sabutan, sir. Junard Sabutan. Ay. Bahan ako pre ng anak. Oh, lagi, sir. Mahal ra man kayo, sir. iPhone ra man ni, sir. Ay isa ha, mas mayo nga dinita sa tanap ito kay mas mayo nga ako sa tong tawagan. Kay aron nga mahibalo ko ana kay basin og karbalo ra ba ana og unsay nakabutang ana cellphone kay wa ko sukat gunit og cellphone. May pa, sir. Tawagan nimo, sir, para makasiguro ka, sir, og nag-order ba gyud siya? Ah sige. Dili tanap ito dili tipit. Hello dong. Dong Junard. Hello, bata. Unsa naman po ning order nimo? Cellphone man na. Wa ra bagi koy kwarta dinhi ani mas gambata agi ka. Dobi unsa man ako ni karon? Utang sa silingan. Barato raman na sa 60,000 raman na. Na sige na lang ko anig pangutang. Naar ba koy utang daan dito? Ang buwagan ni mo. Utang, pailan magyapon na ni mo. Na imo gigong gi pugos na pud ani nga style na nani nimo ba? Wa giklaro nga bataa ka ba? Para na sa imong birthday pohon. Umabot na Ah sige na. Diyos. Mao na to. Ako lang ni kuanon karon ni receive. Oo, sige na. Nya, sir. Okay na? Okay na dong. Nya, ang bayad ni, sir. Kuha mo na ko. 60. 60? 60,000. Ay sa do nga mo ato sa ako gamay sa akong kuan na ako'y amigo nga mangutangan ko ha. Oh, sige, sir. Balik ko na din, sir. Oh, sige, Dala ko lahat. Ulat lang ko diado nga. Mas maayo kinasi pa riyo. Diri na lang ko mangulam mo kwarta. Atung-atung di. Ay, oh, maayo tuod nga naa ka pa rin. Na ako'y tuyo sa imo ba? Sir, man po. Pwede ko makapangulam sa imo og kwarta pa rin. Kina ako'y bayaran kina pa-deliver sa akong anak na. Kung saan na po yung pa-deliver, wa mo kwarta gud kunang anyuan lang ko dapat. Kabi, ato yung utang sa una pa man ito na bayaran. Susunod na ito pa rin. Pwede ako magkasaya mo pa rin. Tubuan pa ginato ito pa rin. Hindi man, katulungan na tugtubo. Okay lang sa ko pa rin. Basta Pero- kay Sa imong bayaran? kato lagi pa-deliver sa akong anak lagi pa rin nga inon sila cellphone. Cellphone. Daghan ra pag-scam karon sa kon. Saan Pero- naman eh. Sige, Paulmon ta ka. Kay katulungan man natong tubo. Problema ani kay wala man koy cash. Ato lang i-Gca siguro. Ah, sige. Okay na? Sige, okay na. Na lang. Oh, sige, nana. Kaya aron mabayaran lagi ito ang kuan dito. Okay. Inuo ko ning bataan ni nga. Sige, order nga way kwarta. Ah, sige, Karon sige. nakautang-utang na po ko. Puno na ko sa utang karon. Oh, sige, kay lakaw para pa ko. Sige. Dong. Sa nga kay Gcash naman daw. Dong, wala man daw. Gcash? Oh, Naman ko yung Gcash, sir. pwede ka na mas mayo nga naka Gcash. Mayo na. Kay direct ka diya sa mong kan Gcash. Pwede ra. Naman ko yung Gcash, dire. Pwede ra. Dire na lang ipasa. Oh, sige, papasa lang na ako diya ha. Nya, kinahanglan ako yung confirmation na ni, sir, nga nagpasa na gid mo. Oh, sige. Kaya di man pwede, sir, nga mo tapal ko ani. Mahal man kayo ni. Lagi. Dobi. Mas maayos siguro og lagi mong pa-deliver atong tanawon. Kuan man gyud ta diri, sir. Dapat tay bayad ay ayat mo lang tawan ni. Di man nato na pwede abrihan, sir, og walay bayad. Inana din na ron. Oh. Ina lang to imong kaila nga ipasend na diri sa kuha. Ah, sige, igno lang na ako. Para malantaw na nimo, sir.
Ah, sige, Sige, sige. baliki lang to. Uy, pare, mas Oh. maayo nga niyan ka. Naman. Maliw ko atong gingon nimo ganiyan nga pwede ra ba ma-Gcash? Nari si Gcash. Oh, nana, okay na, nana si Gcash. Ah, sige. Sige, sige, sige. May problema na. Basta kayang tubo. Basta nasayo na ko nga katulo nimo patubuan. Times 3. Alam sorry. Problema. Basta inana na yung tubo. Dong. Maliw ko ni kon dong bay kay ang Gcash ko no dinner ay ko ano? Ipasita ko sa imo ha. Okay, send. Lang tawa dai sa imo dia. Unsay number mo dia bay? Ay, nana, Gcash, sir? Oh, nana. Mayo. Mo ni ako number, sir, oh. Dire, pasa, sir. Ah, mao ni. Oh, kita ni mo? Ah, sige. Dire, papasa sa iya, sir. Ako nang Gcash na ko. Cellphone mo pare bay. Ah, nana number pare yo. Saman. Kani, kana. Okay na. Tanawag. Na-receive na ba dong? Patanaw na ko ni mo dong bay. Tanawag. Baliw ko ni Dapat dong. ako pa na. Na, saan ni mo dong? Ay, naanag yun, sir, oh. Ah, mas mayo. 60K. Okay kayo, sir. Ah, sige. Pwede na naman kaon, sir, pero nagdali manggugo, sir. Ikaw lang nun, mato na ko, sir. Ah, sige, ako dito nawa na. Oh, sige, lang tawa, sir. Kaya mato Mahal na ba ko. kaya nga mananapan eh. Mahal na po na yung cellphone na sa mga klase nga mananapan eh. Kasi na si Puna, pre. iPhone ko daw. Na, imo tatong gitawag. Ibasin. Mata Kasi nilakaw na ra nagdinawan ba? ba? Nilakaw na ra ba? Tawag ako. Ay sa ako sang tanawon. Unsa man ni nga? Ay, pre. Nayati na nga. Bato man eh. Ani nabuan na pay kog sa sinta tapos bato ang niabot. Kadakong pinuang na. Na, paano to? Ato rito, pre. Sayang kayo mong 60 mil. Ako ni dukdok siyang ulo ko. Times 3 raman tubuan na. Ato sa dito ko. Ay sadong. Sa man nga bato man nga ni dok. Abot lagi sa ko lagi. Dok ko ni sa mong ulo karon. Di ko magpasibot ani dong. Sa sinta nga akong gibayad sa imo ha, tapos bato ang niabot. Ikaw ni deliver na. Wa jud kilabot ana, sir. Rider man ko, sir. Dili gi kumusugot ana dong kay lagi kumusugot ana bato na ang niabot. Dili kumusugot ana. Panawag ka ni og bato na. Bato man ako. Na, wa jud mabuhat ana, sir. Kay rider man ko. Dili kumusugot. Labayon ta kag bato karon. Di kumusugot ana. Kay sa amo ani sa kuan ba? Ikaw man nihatod ana. Dili lagi, sir. Dapat ang imong kontakto na ang sealer. Dili ako. Dili Rider ko man ko, sir. pasibot lagi ana. Di ko magpasibot. Na, wa jud tayo mabuhat ana, sir. Dili lagi ko musugot ana kay sa isinta akong gibayad tapos bato ang niabot. Lisod na kung makatapal ko ana, sir. Kay rider man ko. Dili ko musugot ana. May imong buhato na ni, sir, no? Kontakto ni imong sealer ana. Kamoy pag-istorya. Wa na ko ilabot ana, sir. Dili man na pwede nga wala kay labot kay ikaw ang nag-deliver dire tapos bato ang niabot. Kung sabo siguro mong duwag yun. Na, wa jud ilabot ana, sir. Ay, Anan. Ayaw paglakawakan. Tutulong ito ulo ka ba? Ayaw gud. isa, sir. Wa Ayaw jud ilabot ana, sir. Dili ko musugot ana. Oh, naka-video ra pa ka, sir. Dagan na ko kaila dire. Mas piin pag dahil na kayo na sa mga. Nakabiso ka. Ay ganun bicho pa ka kani bicho niyo. Hoy, balik sini. Ako na si Tamel. Saan man ako ni bato ang niabot? Nangutang pa ito times 3 pag gina akong utang. Huwag giniklaro si Dudong ba? Si Junat makauli lang kaw niya. Ano yung balon ba? Nakautang-utang tungod lang ani bato. Huwag hinungdan ng batuhan eh.